Sup, what's good? Good morning and welcome back to our segment Bisdak React. Karon guys, mangutan na taog mga tao, klaseng tao, kung unsay lang reaksyon kung pangutan-on sila nganong green ang blackboard. Kamo, kay bawo mo? Tara, ato silang pangutan-on. Let's go. Aki nganong green ang blackboard? Nagindong ba daw kung may okay para di ko na makita ng chalk, puti mo ng chalk. Inigsuwat sa maestra dapat makita ng agi sa chalk mo ng green ang blackboard. Wait sa... Gawang na? Nganong green ang blackboard? Tugma, bitaw. I think green is more relaxing. It used to be, as far as I know, it used to be blackboard. But it's just so monotonous. And over the years, they replaced it with the green board. But we still call it blackboard. Thank you. Ate, may hapon. Nganong green ang blackboard? Mayong hapon sa sir, nahimong green ang board tungod kay mas klaro nga makita sa mga bata kung dunay suwat ila pinakong sa distance lang siya. Unsa ti pangalan mo, ate? Gina, Salamat, ate. May hapon. Dam na. Ready na? Excel na dun. Eds, nganong green ang blackboard? Kay di man black. Buntag, mga tanaw kami, nganong green ang color sa blackboard? Basta ako. Kuan girang may chok. Basta ang chok? Kuan na oras sa maestra tingali. Okay, lamat po sing. Joan, nganong green ang blackboard? Wow, actually nindot na siya nga question, no? Kanang ano Oh, ito, dapat po green siyang ang tubagon. blackboard. Well, for me lang, kay green is, black-green, para makita So, ang dark green, black mo na. para makita ng agi sa white chalk, of course, it needs to be darker color. So, Dark. mauna, i-match siguro nila sa environment, maong gihimo nila og dark green ang blackboard. Laban lang dito. O wa ko kay bo nganong gitawag siya blackboard, nga green board di ba? Nganong green ang blackboard? Kay kasagaran sa chalk ay puti na. Mo ng green. Oh, Ikay, Bright? ikaw. SJ, nganong green ang blackboard? Originally, pagpalit ana sa eskwelahan, black yun na siya. Yan, sa sige-erase sa maestra, manggawas ko na yung background nga green. Mura siya kanang ni lubad ba? Mura siya sige-erase niya, sige sot-sodog chok. Nganong green ang blackboard? Green ang blackboard kay gikapoy naghinuwat ni Gerald Anderson niya. Nakita ila draman. Nakakadawag ka sa akong question? Laoy, hugot lagi ka day. Hugot man, hugot og pagtuo pagsalig pero wala ra gihapon. Okay na ganun? Okay na doon! Nganong green ang blackboard? Lah, kuandol kanang tungod man ko na siya kanang kuandol. Ang last na matala lang ko lang doon ang maestra. Next year na lang ko. Ang maestra mo, wag yan po nakatubag na doon. Kaya talagang anong green. Lamat doon! Nganong green ang blackboard? Puta na si Bea Alonso. Nganong green ang color sa blackboard? Ay saa. Anong green ang blackboard? Oh. Murag black mong gyud na siya sa una niya, murag sa kadugay Sa una? siguro ba. Nilumot na lang man ni green. Nganong green ang blackboard? Excuse me? Ay, Lah, kuan. maldita. Gwapa ka day. Kuan. Gwapa ko eh. Mo sama ra gud na sa kanang kasagbutan sa kasagingan. Struggle lagi to. Kasagingan? Oo. Like lami iligid-ligid sa kasagingan mo green ang blackboard. Muna green ang blackboard eh? Yes. Namino kas question? Anong green ang blackboard? green ang blackboard para maklar ang chalk. Anong green ang blackboard? Kuan mo sing ang green ang blackboard kay tungod nga basin siguro nga tungod sa ihi sa iring. Sa irang. Salamat po sir. O gitubag sa nagkalain-laing katawhan sa Sugbo ang pangutanang nganong green ang blackboard. Hinaot guys nga nalipay kamo sa segment na to karon sa Bisdak React. O ayaw kalimot, subscribe sa akong channel, i-like ang mga videos o i-hit ang notification bell. Kung naamoy mga pangutana, suhestyon o
angay nga ikadalit sa akong channel, please leave a message below. And of course, you could always email me. This has been your boy, J-Man Good Boy. And as always, keep it simple.